This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Aniya na usab si Pastor Jenny Limbag makikuban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristohanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tamas sayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon. Mayong buntag sa atong maabtik ug entusiastic. Madasigon og malipayon nga nagapangalagad si Ginoo ang chairman sa North Gospel Team Pastor Sam Unahon. O balo sab siyang kapikas kinabuying sab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan niya Pastor Sam. Salamat sa Ginoo gadalaygon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsoon nagkigalaan nga nagapamati diha sa Libuna. Tanan namati sa Libuna, good morning kaninyong tanan higala ko og mga igsoon. Og igumsab, good morning kang kanhi Gobernador Alex Kalingasan. Gob mayong buntag. Uban siyang kapikas kinabuhi, mamilya may buntag og igumsab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Mayor Totom Kalingasan. Uban usab siyang kapikas kinabuhi Doktora Kalingasan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga Kristohanon diha sa Poblasyon Libuna Fundamental Baptist Church nga ginahandol ni Pastor Russell Tabiki. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa atong mga igsoon kahigalaan nga nagapamati dinhi sa tanan nga nagapamati diha sa Libuna sakop. Good morning kaniyong tanan, no? Good morning usab dinhi sa gitawag siya uga Crossing Libuna. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Crossing Libuna Fundamental Baptist Church. Uban sa walagad si Ginoo madasigon malipayan nagikuban kaniyo Pastor Rosindo Mata. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Santa Fe. Tanan mati Santa Fe, good morning kaninyong tanan og sa Kapihan og ingum usab tanan gyud no. Good morning sakop sa Libuna. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diha sa good morning dito kandong Kent Edralen. Good morning, no? O kang Pastor Carlo. Good morning kayong tanan diya. Good morning usab diya sa Philips ug sa Agusan kanyon. Good morning kaniyong tanan. Good morning kang Sister Nani Subibi. O balo sab siyang kauban siyang panimalay. Good morning kaninyong tanan. Uban siyang mga kabataan. Sister Nani Subibi. Good morning usab sa atong mga kigsuuna kay galaan nga nagapamati labi na gyud diya sa Philips Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban siya alagad sige nung madasigon malipayan kikuban kaninyo Pastor John Amor. Uban sab kang ma'am. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga Damilag. Tanan naman sa Damilag. Good morning kan tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa Damilag Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa mga Asinieros family, Butihins family, Aronias family. Good morning kaniyong tanan, no? Good morning sa mga Kristohanon diya sa Damilag Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo diya Pastor Dudes o Ma'am Lani. Good morning dito sa atong values officer diya sa Libuna, no? Pastor Robert Anthony Oculares. Good morning kanimo diya Pastor. Uban sa imong kapikas kinabuhi og imsab sa inyong bungas pagminalay. Good morning usab sa taga Alai. Tanan naman to sa Alay. Good morning kayong tanan, no? Good morning kang Brother Jimmy Lumpon ug Sister Loida Lumpon. Good morning usab kang Pastor Suiko o kang Ma'am Ima. Good morning kaninyong tanan, no? O sa mga Kristohano nagyandol ni Pastor Suiko. Good morning usab sa taga Lunukan. Tanan naman sa Lunukan. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohano diya sa Lunukan Blessed of Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban siya alagad si Ginoo diya madasigon malipayan kay uban kanyo Pastor Benji Declaro, Ma'am Itse,
Pastor Ronnie Pinoon, uban sab siyang kapikas kinabuhi, og si Pastor Bubbles, no? Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud Ginoo. Good morning kang Manong Amadio Dignos. Good morning. Kag kanhi Kapitan Romeo Dignos. Good morning kaninyong tanan sa mga Dignos family, no? Og kang Ma'am Lienes. Good morning kaninyong tanan. Igala ko og mga igsoon, no? Good morning usab sa atong mga igsoon na kigraan na mati din sa San Miguel. Good morning kaninyong tanan. Good morning kay Sister Joy Abanio. Uban siyang mga kabataan. Good morning usab kang Sister Bing Baga Ipo. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Brad Boy Galinsuga. Uban kang Sister Minerva Galinsuga. Uban sab siyang mga kabataan. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Brad Lloyd. Uban kang ma'am ngayang kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Higala ko migson, no? Good morning sab sa mga daigdigans family. Ilan na karing daigdigan, no? Uban sa mga kabataan, Sister Joy. Uban sab siya kapikas kinabuhi, Brother Julius. Uban silang bungas pagminalay nga si Julie. Good morning sab kang Sister Grace. Uban sab siyang kapikas kinabuhi, Brother Jerry. Igom sab silang bungas pagminalay nga si Maymay og si Kian. Good morning kaninyong tanan dia, Brother. Good morning usab kang Ma'am Gina, uban kang Brad Archie, uban sab silang bungas pagminalay nga si EG og si Alia. Good morning. Good morning usab Sister Joanne, uban sab kang Brad Juni, ug usab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Brad Jerry. Uban usab siyang kapikas kinabuhi Sister May, ug uban sab kang Bunbon. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Pare Tuto o kang Mads Inday. Good morning kaninyong tanan ni Gala Kumigson. Good morning usab kang Kagawad Pingul o ging usab Kagawad Namok. Uban sa mga ginikanan kang Nanay Saling Namok o ging usab kang Tatay Tino Namok. Good morning kaninyong tanan. Good morning kay Sister Marisa, uban kang Brad Undoy, no? Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, God dalaygon gyud ang Ginoo. Higala kumigson, good morning sa mga Ulays family. O yung masab tanan nga nagapamati din sa San Miguel, good morning kaninyong tanan. Higala kumigson sa kahanginan nga nagapamati karon. Sa di pa kita mapadayon sa pag-greetings uban. Hatag sa natong panahon sa mensahe sa awit, pero sabayan nato sa greetings o mga pahibalo. Adayon tanaw, good morning ka sa taga Manolo, tanan na Matis Manolo, good morning kanyang tanan. Labi na paggustuhan diya sa Rosab Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kanyang tanan. Pagsigalagan siguro diya, panasigol malipayan kanyang kumpad ninyo. Pastor Mike Unahon, kang Ma'am Susi. Pag-usap silang misyonary Pastor Noy Pinalas. Pag-usap kang Ma'am Nining Pinalas. Good morning kanyang tanan. Good morning kang Brad Loloy Haraula. Uban kang Sister Elsa Harola. Good morning usab kang Brad Billy Harola. Uban usab kang Sister Tata Harola. Good morning sa ninyong tanan. Okay, daghan pa ginang i-greetings pero mga tanong. Ada sa FB sa tanan nga nagapamati diya sa FB. Nako nga account Pastor Imbag. Good morning kanyang tanan. O bisan man sa YouTube. Good morning kanyang tanan, no? Good morning kang Sister Maris. I know my brother. Nga naa sa quiet. Good morning kanimo diya, Sister Maris. O good morning sa tanan yun nga mabot sa akong signal nga nagmonitor nga wala lang mga nalay. Good morning. Salamat sa ginamong God and like yun no? Good morning sa mga Ricardo's family. Good morning Brad Benata Brad. Good morning. Good morning kang Chanlen Iaponis. Good morning. Good morning usab sa Arab Islam. Good morning kayo tanadya. Kang Dudong Rolando Init. Bansab niya kapikas ka namin Chiche. Huwag yung masab sila pumas pagkalalay nga si Sianchan o si Siyay. Good morning usab sa Sister Susan. Ban kang Brad Ray Soprane. Bansab mga kabataan, no?
Good morning usab sa iyang sangay Susan Gyapon uban kang Junior. There is no Uban usab problem sa ilapungas today puminalay nga si God Dutong, cannot si solve it. Kring Kring. So salamat sa There Ginoo. is no Dagat pagyud ang mountain too naminaw tall sa FB page. God Good morning cannot Canada. Good morning dito sa taga Cebu City. Ila ni Brad Ephraim. There is no Mabaliw. storm too Kang dark Brad God Samuel cannot Mabaliw. calm Good morning usab kang Nimpa Baklor sa dalaga pa, no? Good morning. There no? is no Salamat sa Ginoo sorrow too nga nalaingon yun ang Ginoo. He Good cannot morning dito sa mga Limbags family. Salamat sa Ginoo nalaingon yun. Oh, Okay, galang Mitson. carry the weight Adto kita of the sa pag-paibalo, nga ang atong upon his paibalo shoulder. nga sa gyapon, walang gyapon tayo panagtigom sa North Gospel Team. Apan padayon nga giawhag ang mga sakop sa North Gospel Team. Salamat eto sa padayon nga nagsuporta. No? Sa ngayon ini pandemic karon, no? Para sa radio program, sa general fund, o sa mission. Ug salamat yun sa mga taga North Gospel Team. So, ang atong plans, so ang atong mission, ang atong radio program, padayon na itong paluyuhan na igala ko. I know my brother, Upisan man sa and atong mga I limen. know my Mga limen, sister, wake up. that Jesus Okay, so will nagadiliin ka dapat. Padayon punta sa pagpaluyo sa Buluhaton sa Ginoo. Kay bisan taliwala sa sitwasyon nato sa pandemic, padayon gyapon mitulin ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, dalayon gyud ang Ginoo. Igalang mo. Karon igalang Megson, dinhi nata sa gitawag siya og pamalandong sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of Corinthians. 1 Corinthians chapter 15, verse 1 up to 23. Taas-taas atong basahon karon, no? So ato ning basahon, then ato gyud i-meditate kay ato na ning di na nato balikan sa pagbasa. Kung dili ato na lang isa-isa, no? Higala ko Megson. Tadi padeta mo padayon sa pagirugsonahan. Good morning sa atong gitawag siya og classmate sa BEE, no? Sa Bible Education Extension sa atong seminary. Ang ato nitong seminary offer ni ining gitawag siya og kurso para sa gusto gyud nga magpagamit sa Ginoo bisan minyo na, no? So mo kana higala kumingson ang atong seminary sa Nasoni. Good morning sa tanan nga mga teacher diha o servikar, good morning. Higala kong migson, padayon kita sa pamalandong sa pulong sa Dios. Otron ko, please open your Bible in the book of 1 Corinthians chapter 15, verse 1 up to 23. Ato ning imeditate gyud sa sa diha nga magbasa kita, no? Ingon sa pulong sa Dios, mga igsoon, ipainumdom ko kaninyo ang maayong balita nga akong giwali nganha kaninyo, nga inyong gipanagdawat, nga niini na nagbarog kamo, pinaagi niini kamo nangaluwas, kon inyong huptan ang pulong sa maayong balita, nga akong giwali kaninyo, gawas kung taphaw lang ang inyong pagtuo. Kay gihatag ko kaninyo ang nadawat ko raw usab, nga si Kristo namatay tungod og alang sa atong mga sala, sumala sa kasulatan, nga siya gilubong og siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, sumala sa kasulatan. Og nga nagpakita siya ngadto kang sipas, unya ngadto sa napulo og duha, unya ngadto sa usa kay gayon, nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 kagatos ka mga igsoon, nga hangtod karon buhi pa. Pagsulat ni gitawag si Apostol Pablo, buhi pang uban niini, no? Dito sa Church of Corinthians. Ingon na sa pulos Ginoo, padayon ta,
O kadaganan, bisan may pipila kaninyo nga patay na. Unya, nagpakita siya ngadto kan Santiago. O unya, ngadto sa tanan mga apostoles. O ulahi, rasa tanan sama sa naahat pagkatao. Nagpakita usab siya kanako. Kay ako labing ubos sa tanang mga apostoles nga dili gani takos tawgon nga apostol tungod kay akong gilutos ang iglesia sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios ako karon og sa grasya niya alang kanako wala mapakyas. Apan ako nagabuhat sa labaw pa kaysa bisan kinsa kanila. Hinoon dili ako kundili ang grasya sa Dios nga ania uban kanako. Busa bisan ako o sila sa ingon niya na kami nagsangyaw og sa ingon kamo mituo. Apan kon si Kristo gisangyaw nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Unya unsaon man sa pipila kaninyo nga muingon nga walay pagkabanhaw sa mga patay. Kung walay pagkabanhaw sa mga patay, bisan si Kristo wala diay usab mabanhaw. O kung si Kristo wala mabanhaw, sa kawang lamang ang among pagsangyaw, kawang lamang usab ang ang inyong pagtuo. Kami usab napamatud-an nga mga bakakon. Ingon pa kung wala mabanhaw, no? Nga saksi sa Dios. Kay kami nagsaksi man sa Dios nga ang Dios nabanhaw. Nga si Kristo nga si Kristo wala di ay mabanhaw. Kung tinuod man nga ang mga patay dili mabanhaw. 16 na ta. Kung ang mga nangamatay dili mabanhaw, si Kristo wala di ay usab banhawa. Kung si Kristo wala mabanhaw, og ang inyong pagtuo wala lamay kapuslanan, og kamo anaa pa sa inyong mga kasalanan. 18. Unya kadtong mga nangamatay diha kang Kristo, mga laglag, kung niinirang kinabuhia, kita adunay paglaom kang Kristo, sa tanang mga tao kita ang mao ang labing makaluluoy. Niya rin, kung mabanhaw. Apan, ang tinuod, mao nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay, ang unang bunga gikan sa mga nangamatay. 21. Kay ingon nga pinaagi, sa usa ka tawo miabot ang kamatayon, pinaagi usab sa usa ka tawo miabot ang pagkabanhaw sa mga patay. Kay sa ingon sa diha kang Adan ang tanan nangamatay, ingon usab kang Kristo ang tanan mga buhi. 23. Apan ang matag usa sa iyahang kaugalingon panahon, si Kristo ang unang bunga, unya sa iyang pag-anhi sila nga iya ni Kristo. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong mag-pray sa ta. Dalay ko ng labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit, salamat sa kagayunan, nga diin kami magkapamalandong na usam sa imong pulong. Paliw gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Paliw gihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitagluna as kinukan sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagi sa imong pulong, ginamit ang imong ubos nga ulipon, kaming tanan magmadasigon, magmalipayon sa pagpangalagad diha kanim Ginoo. Ginoo, ikaw magapanalangin sa mga
naminaw karon og bisan sa Ginoo kun daugaling adunay naminaw karon nga nagantos balatian, ikaw magahikap sa gamanan kamot sayad sa iyang lawas sa adunay balatian, ayo palihog pinaagi sa mga pinagsimutabang. Kun daugaling adunay paminaw usab nga nabugatan sa problema so diran sa kinabuhi, ikaw magatangtang niini Ginoo. Kay ikaw nagiyon sa mong pulong dool kamo nabugatan kay papahulayon ko kamo. Og bisan sa Ginoo niining sayo nga kabuntagon sa among pagpadayon sa pagtuon si mong pulong, panalingin imong pulong nga mulanog sa kahanginan. Aron dili mong sayang mobalik sa imong presensya. Gitugyan o giampo o gihangyo salamat tanan. Di lamang kanami Ginoo pinaklaman sa Kristo nga amluwas. Amen. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Sa atong ginabasa, gisulti ni Apostol Pablo nga diin gisulti niya ang iyang giwali ngadto sa taga-Korinto. Nga ipainomdom ko kaninyo ang akong giwali ang maayong balita nga inyong gipanagdawat. O kini taga-Korinto, klaro gid kayo nga nahimong mga anak sa Dios. Klaro nga natao pag-usab, o ang natao pag-usab gipasaligan sa pulong sa Dios nga langit paingon og mauna nga sa ikaduhang Korinto kapitulo higala kamigson kapitulo 5 bersikulo 1 gipasaligan nga langit gayod paingon. Ingon sa pulong sa Ginoo kay nasayra na nato ngay katunas ni atong yutan-ong payag nga matong lawas. Adunay giandam ang Dios balay dito sa langit alang kanato. No? Nga naman kining taga Korinto nagdawat sa maayong balita nga giwali ni Apostol Pablo. Unsa ni maayong balita? Ang maayong balita nga kita nga makasasala gipakamatyan sa Dios. Gidupa ng atong mga sala didto sa cross. Kung ato ning tuhuan higala kumigson ingon nga mituo gayud sa gugma sa Dios. Mao ning nakasiguro langit paingon. Sa diya nga mituo tanin gitawag kita Kristohanon, Christ within the heart. And there is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven. Mao lang mga tinuod nga Kristohanon gakalipay diha sa pagpangalagad sa Ginoo kay nadawat ang maayong balita nga gituhuan higala kong mga igsoon o nga Apostol Pablo kay gihatag ko kaninyo ang nadawat ko ra usab nga si Kristo na matay tungod og alang sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Og dili na kay namatay kundi na banhaw usab og muna nga adunay dako nga paglaom diha kang Kristo higala kumigson. So gisay-say ni Apostol Pablo nga kung wala mabanhaw kay doon na may mga tao nga nagingon nga wala mabanhaw. Nga kung wala mabanhaw, wala lay kapuslanan ang pagtuo sa mga tumutuo. Og maupay pila kaluluoy sa tanang tao ni ining kalibutan. Apan ang tinuod na banhaw man, maoy pinakahayahay ang mga tumutuo ni Kristo Jesus. Nga midawat sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Mituo ni ini. O kay mituo man ang resulta midawat sa gugma sa Dios. Ano? Muna higala ko bigson. Package deal na. Sumusa higala ko og mga igsoon. Atong tun-an karon higala ko mga igsoon. Great guarantees in Christ's resurrection. Mao kana higala ko mga igsoon. Ang usa ka dako gyud nga garantiya sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Gani mo lagi nga gisaysay ni gitawag siya ga Apostol Pablo nga kung wala mabanhaw, walay kapuslanan ang pagtuo sa mga tumutuo. Ug mao pay makaluluoy sa tanan nga mga tao dinis ibabaw sa kalibutan. Apan kay nabanhaw man, mo'y pinakahayahay ang mga tumutuo. Nga naman, dili na ibandlod sa linaw nga kalayo. Kay langit na paingon. Og busa higala kumigson, padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Reflection on the death of Christ, higala ko umigson. Di ba? Sa diya nga si Jesus Christ gadadon na dito sa cross hangtod nga gibitay sa wala pa adunay desisyon ni Pilato nga kamo na may bahala. Ako nangunaw sa Pilato. Iyang gitugyan ang manluluwas ngadto sa mga tao nga nagsinggit o nagsinyas nga idlansang sa cross. No? So muna higala kong maigsoon. Sunod higala kong maigsoon. Ato pag reflect nga diin ang iyang saligando
nga apostoles nga mao si Apostol Pedro gidinay si Jesus Christ. Mao man ning kauban ni Kristo Jesus. Nidlimod siya. Unya nadumduman niya pagtugaok sa manok. Ngayon ni Jesus Christ, sa dili pa mo tugtugaok ang manok, may limod muna ako sa may katulo. Og mo tong nagbasol, naghinulsol si gitawag siya og Apostol Pedro. Sumuna igala ko og mga igsoon, usa ka pag-antos sa pagpaidlalom. Muna yung gitawag siya isip hulip, substitutionary death for sinner. No? Atonement. Mao ka na higala ko og mga igsoon. Muna nga, take note, si Kristo namatay tungod og alang kanatong makasasala. Kita ang angay silutan pero siya nagpakasinilutan. Tungod sa iyang gugma nga ni kanato, nga matod pa higala ko migsoon sa gitawag siyang supreme example of God's love according to Romans chapter 5 verse 8, ingon sa pulong sa Dios, kaya ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma niya nga ni kanato, nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Mao ka na higala kong mga igsoon. Iyang gisubstitute ang iyang kaugalingon, isip hulip kanato. Umurang kita nga mutuo, dili na sinilutan sa tubangan sa Dios. Gani sa gingon ko na, kining gugmas Ginoo higala ko og mga igsoon. Nindot gyud kayo. Ato ni padayonon higala ko mga igsoon. Nindot kayo kay kitang makasasala. Iyang gimahal o gipangga og tungod niana, iyang gipasundaya galabiyang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpagamatay alang kanato. Mao ka na higala ko mga igsoon. Christ died for our sin, according to the scripture. Si Kristo Jesus nagpakamatay tungod og alang sa atong mga sala, sumala sa kasulatan. Muna gingon sa pulong si Ginoo sa unang Korinto sa atong text, kapitulo 15, diha sa 3, ingon ni Apostol Pablo, kay gihatag ko kaninyo ang nadawat ko raw sa, nga si Kristo na banhaw, nga si Kristo namatay tungod og alang sa atong mga sala, sumala sa kasulatan. Wow! Busa igala kumigson, dili na nato panghinayangan ang panahon. Atong tuhuan si Kristo Jesus. Kay bisan luyo sa atong pagkamakasala, gitagad kita sa Dios. Iyang gipasundaya galabiyang gugma nga ni kanato. Nga imbes kita ang silutan, siya ang nagpakasinilutan para kanato higala ko og mga igsoon. No? Salamat sa Dios. Unya ang Ginoo, gilubong og nabanhaw, sumala sa kasulatan. Mao ka na higala ko og mga igsoon. Busa, there is resurrection provide three great guarantees to the believers. Or this resurrection provide three great guarantees to the believers. Kini nga pagkabanaw ni Jesus Christ, usa kini kadako nga garantiya para kanatong tumutuo. Kay kung wa siya mabanhaw, ingon sa pulong sa Dios, kita ang makaluluoy apan kay nabanhaw man. Ang opposite sa makaluluoy, pinakahayahay, di ba? Mao ka na higala ko og mga igsoon, no? Ato tanawon the guarantee of our Savior. Higala ko mga igsoon, una, ang declaration sa iyang pagkabanhaw. Gitawag siya og higala ko og mga igsoon. Higala ko mga igsoon, the resurrection declare Christ is the sons of God. No? Ang iyang pagkabanhaw, nag-declare kang Christ Jesus nga siya mao ang anak sa Dios. Asa man mabasa? Makita natong mabasa sa Roma kapitulo 1, versikulo 4, ingon sa pulong sa Dios, higala og mga igsoon sa kahanginan,
nga nagapamati karon og gipaila nga anak sa Dios uban sa gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay si Kristo nga mao si Kristo nga atong Ginoo. O tron ko igala kaminson, no? O gipaila nga anak sa Dios uban sa gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay si Kristo nga atong Ginoo. Busa igala ko maigsoon moto ang nalatid og napatig sa balahan kasulatan Roma kapitulo 1 versikulo 4. So igala ko maigsoon, the resurrection declare Christ is the sons of God according to Romans chapter 1 verse 4. Higala ko maigsoon. Muna higala ko maigsoon. Kung atong tanahon uban nga mga conqueror, higala ko maigsoon, grabe sila kabantugan, pero wala gid sila makabuntog sa kamatayon. Higala ko maigsoon. No? Uban nga mga king, naghari sila, pero wala gid sila makahari diha sa kamatayon. No? Ang uban nga mga king, pero ang atong King of King, gibuntog niya ang kamatayon. Bisan sa kamatayon, hari gyapon siya kay nga naman iyang nabuntog ang kamatayon. Higala ko maigsoon. O gingon pa sa pulong sa Dios, gibuntog ni Kristo Jesus ang kamatayon nga mao ang yawa. Ato ra nang matuan sa sunod higala ko maigsoon nga panahon, no? So karon higala ko maigsoon, bisan man ang mga philosopher namatay gihapon, higala ko og mga igsoon og wala mabanhaw. Even ang religious leader all are in their grave. Naa gihapon sila sa lubnganan. Higala ko og mga igsoon, wa gihapon mabanhaw. All have died. Tanan mga matay ingon sa Hebreanon kapitulo 9 versikulo 27, it is appointed unto man once to die. Gitakda gyud sa tao nga mamatay gayud. Igala ko og mga igsoon. Ug atong tan-awon ang pinakakusgan sa tibuok kalibutan. Higala ko mga igsoon. Wala gihapon ang iyang kusog. Dili inap ang iyang kusog nga gitawag siya mo resist nga moikyas sa kamatayon. Samson was not strong enough to resist death. Igala kong maigsoon. Bisan man si Solomon, ang iyang pagkamaalamon, wala gyapon tabang nga maka-escape siya sa kamatayon. Naitaw igala kong maigsoon nga gitagna nga mamatay siya kay kinilagay patuo-tuo ba? Mamatay siya. Gusto niya may bawan niya ang kamatayon para maka-escape siya. No? Sa kamatayon. Pero higala og mga igsoon, nangutana siya sa manalagna. Ingon sa manalagna nga ikaw mamatay sa gitawag siya bato o kalayo. Og ituod man iyang gilikayan niya ingon sa manalagnaon sa may tuyo nimo nga kanang imo manggi gitawag siya og susi nga mamatay ka dinha unsa imong kamatyan. Ingon pa igala kong migsoon nga gitawag siya og aron makaipsot ako sa kamatayon. Siya grabe sad ka bright ha. Og tuod man igala ko maigsoon,
Ingon sa manalagna, nagpatataka lang sa tagna. Ingon sa manalagna nga, imong bantayan ang mga bato o mga kalayo. Kaya mo na imong kamatian. Og tuod man, higala ka og maigsoon, likay gid sa kalayo o bato. Pero higala ko maigsoon, sultihan ta ka, wala gid siya mamatay sa bato o kalayo. Nabanggaan ni noon siya sakyanan. So ang kakahitabo, higala ko maigsoon, ilag yung gisusi pag-ayaw nga nga, batong man ang kuhan niya, sakyanan man ang nakakuhan. Natagnaan na kuhanan sa tigala komisyon na timingan nga ang ligid sa maong sakyanan nga nakalatay sa iya ang brand is Firestone. Ingon na sila, natagnaan sa mananagna, wala oy, ligid ang nakapatay, pero ang ngalan lang sa ligid ay Firestone. Ang kaalam dili gyud makaipsot sa kamatayon, bisan gani si Solomon labing maalam, pero ang iyang pagkaalam wala gyud makaipsot. Usapod pagka-istorya sa tao, ngaron kuno dili siya sapon sa kamatayon, kay naalagay ng totoo nga moabot lagi sa kamatayon, igala kumigson, ang Ginoo mong ginagbuot sa atong kinabuhi. Pero ang itabo igala kumigson, ingon niya, kasama ang Giyod, mabot sa kamatayon. Siya nga pizza, mamatay ka. Ay mabot sa kamatayon. So, iyang gibuhat, sa wala pa ang pizza, kanang oras na lang, nagpabuhat man siya og kwarto nga wala gyud makasulod, bisan hangin di gyud makasulod. Aron kuno dili makasulod si kamatayon, igala ko mingson. Pero ang kakahitabo, igala kong migsoon mo ni, pertegin niyang pataya, wala pa maabot ang pizza. Kaya nisulod naman siya sa kwarto, nga wala gyud hangin, kaya ron kuno nga si kamatayon, dili makasulod. So igala kong migsoon, ang atong makuha igala kong migsoon, nga ang kaalam ni Solomon, wala gayod mapaigo, aron nga makaipsot ang tao sa kamatayon. Higala ko og mga igsoon, no? Solomon was not wise enough to skip death. Og bisan man si Metusela, usa ka taas na kayog edad sa tibuok kalibutan, 900, higala ko migsoon, 969 years, pero finally died, patay gyud gyapon siya. Only Jesus Christ conquer death. Si Kristo Jesus ra gyud ang gitawag siya uga nakaipsot o nabuntog niya ang kamatayon, amen. So muna higala ko og maigsoon, kay siya namatay unya na banhaw. Namatay kanatong makasasala unya na banhaw gikan sa mga patay, og mauna nga dili ta makaluluoy sa tanan. Ug mauning garantiya isip atong manuluwas si Kristo Jesus, the guarantee of our salvation. Mao kana igala komisyon ang tinuod ang Ginoon na banhaw gikan sa mga patay, busa dunay dako nga garantiya nga si Kristo mao ang atong matuod nga manluluwas igala komisyon. Gani gideclare sa iyang pagkabanhaw, He is our Lord and Savior, higala komisyon. So muna higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Nagpailalang kini sa pagkagamahanan gayod sa Dios. Higala ko og mga igsoon, ingon niya sa gitawag sa John chapter 2 verse 18 to 22, ingon niya, guba kining templo, kay tukuron ko kinisya sa tulora ka adlaw. Nagbagot-bot ang mga eskriba ug mga parisiyo. Nga mo ganing mga ginikanan nagtukod ani 46 years. Unya tukuron lang nimo sa tulo ka adlaw.
Ang bote pasabot ang templo nga maong lawas sigala kung maigsoon. Gupon unya iyang balikon pagtukod sa tulo ka adlaw. Ang bote pasabot nga mamatay siya unya ilubong unya mabanhaw sa tulo ka adlaw. Mao kana higala ko og mga igsoon. According to John chapter 2 verse 18 to 22. No? Otro na ko, ganaya nag-take note, Pastor, nag-take note niya ko. Nag-take sa ato. John chapter 2 verse 18 ngadto sa 22. Mao kini higala kong migsoon. Og bisan man higala kong migsoon usa-usab kini ka sign of the prophet Jonah. Higala kong migsoon. Nga din, tulo ka adlaw o tulo ka gabi si Jonah dito sa tiyan sa isda. Higala ko og mga igsoon. So muna ka na higala ko igsoon, no? So atong tanawon nga bisan si Jonah kini laging pulagoy gisugo nga magwali ngadto sa Ninibe niadto man hinuon sa gitawag sa Tarsis. Mga Kristiyano, di ta magpulagoy. So, kay tabo higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Si Jonah gisugo nga magwali sa labing dautan nga mga tao nga mao ang mga tao sa Ninibe. Di siya gusto nga maluwas po ng tao sa Ninibe. Busa nga wasa mo ato kay sobra ra kuno kay kadautan. Pero gidalagid siya sa Ginoo pinaagi sa isda og didto giluwa sa Ninibe higala kong igsoon. Tulo ka adlaw og tulo ka gabi. O inguna ni usab ang kamatayon ni Kristo Jesus. Tulo ka adlaw og tulo ka gabi unya nabanaw siya higala kong igsoon. Ato katon Mateo kapitulo 12 bersikulo 40 ingon sa pulong sa Dios, higala ko og mga igsoon sa kanginan nga naga pamati karon. Mateo kapitulo 12 bersikulo 40 kay sama nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda sa tulo ka adlaw. Sulod sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi, ang anak usab sa tao usab niadto sa kinaladman sa yuta sulod sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi. Mao kana higala ko og mga igsoon. Mateo kapitulo 12 bersikulo 40. Og mauna higala ko migsoon sa kanginan nga naga pamati karon. Gatuan po ni Jesus Christ ang nangamatay nga mituo kaniya sa ilalom sa yuta. Mao kana higala kong maigsoon. So muna higala kong maigsoon ato nga makita nga din usa kini kay gitawag sa uga naghatag kanato sa kasiguruhan. Higala kong maigsoon ingon nga si Kristo mao gyud ang atong matuod nga Dios ug maluluwa sa atong kinabuhi. Mapuslanon gyud kaayo ang iyang pagluwas kanato. Kay nabanaw siya gikan sa mga patay. Nga bisan ang mga kusgan, like for example Samson, higala ko og mga igsoon, was not strong enough to resist death. Solomon usa ka maalam. Solomon was not wise enough to escape death. And Methuselah, bisan taas ang iyang edad, pero finally died. Mao ka na higala kong migsoon. Nabusa, salamat sa Dios. Kay tungod ni ining mga kasiguruhan, usa kini kadako nga garantiya nga si Kristo Jesus atong matuod nga Dios ug manuluwas sa atong kinabuhi. Ug wa masayang ang iyang kamatayon dito sa cross.
kay nabanhaw siya higala ko og maigsoon. Og maunang great guarantees in Christ's resurrection. The guarantee higala ko maigsoon. Gitawag sa resurrection provide three great guarantees to the believers. Una, the guarantee of our Savior. Ikaduha, the guarantee of our salvation. Munang ingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 17 padulong sa 20. Ngayon niya kung walay pagkabanhaw, walay pagpasaylo sa atong mga sala, kung igo ra siyang namatay. So, nagpabilin gihapon kita nga naa sa sala, higala kong migsoon. Pero tungod kay nabanaw man, wala ta nagpabilin sa sala, kay gitangtang sa Dios ang atong mga sala, ang sala nga nasunod nato, kangadanong iba, nga mo'y hinungdan ang tanan tao pabanlod sa linaw nga kalayo. Mao ka na higala kong migsoon. Busa ikaw ako dapat mo tuo gayod sa kamatayon ni Kristo Jesus dito sa cross. Kang iyang dugo mao ra gyud makatangtang sa atong mga sala. Sala nga nasunod nato kang adan og iba ug mo'y hinungdan kini nga sala nga kita ipabanlod sa linaw nga kalayo. Apan salamat sa gugma sa Ginoo. Nga tungod sa iyang gugma, kita dili na mabanlod sa linaw nga kalayo kun kini atong dawaton nga maunay makaluwas kanato. Ang maayong balita, unsa nang maayong balita? Nga kita nga makasasala gipakamatyan sa Dios. Kung ato ning dawaton, tuhuan nato sa kanasing-kasing. Dawaton nato ning maog yun ay makaluwas ka nato. Og dawaton sab nato nga kita nagkinahanglan og manuluwas higala kumigsoon. Busa ato ning tuhuan sa kanasing-kasing. Ngabot pasabot wala na tay laing buhaton ang pagtuo ra gyud kang Kristo Jesus. Higala kumigsoon. So busa ang iyang kamatayon dito sa cross, dakog kapuslanan alang kanato. Higala ko og mga igsoon. Usab kani ka garantiya nga siya atong Savior o garantiya usab kini sa atong kaluwasan. The guarantee of our Savior and the guarantee of our salvation. Nga kung wa siya mabanhaw, kitang tanan guilty lang gapon. Apan salamat sa Dios. Nahimong dili na ta guilty. But pasabot dili na ta makasasala sa tubangan sa Dios. Sigala kumigsoon tungod kay siya nabanhaw. Kung wa pa siya mabanhaw ingon sa Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 19, kita ang makaluluoy sa tanang mga tao sa ibabaw sa kalibutan. Apan kay nabanhaw man kita ang pinakaayahay sa tibuok nga kalibutan, higala ko ang mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Og salamat gayod sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Sumuna higala ko igsoon, no? O kita, wala untay, gitawag siya kinabuhing walay katapusan o walay kalipay. Ingon nga, Kristohanon, higala ko og mga igsoon. Salamat gayod sa Ginoo, og dalaygon gyud ang Ginoo. Higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Sumuna higala ko og mga igsoon, kung wa pa siya nabanaw, wala gitawag sa Christian joy. Apan kay nabanaw man siya, Christ within the heart. O there is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven. Walay duha-duha na, higala ko og mga igsoon sa kaanginan nga nagapamati karon. But now is Christ risen from the dead. Nabanaw siya, higala ko og mga igsoon. Busa ang negative turn to positive. Higala ko mga igsoon, no? Pero meron naghisgot sa negative nga kung wala mabanaw si Kristo Jesus, kita ang makaluluoy sa tanang mga tao ibabaw sa kalibutan. O wala naa paghihapon tas kasalanan. Apan salamat kay ang Dios. Nabanaw man o kay nabanaw man siya, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga namati karon. Salamat gayod sa Ginoo og ang mga negative turn into positive. Wow! Ang mga walay paglaom ni ngadto sa aduna nay paglaom kay ang Dios nga atong gilagaran, nabanhaw man higala ko og mga igsoon gikan sa mga patay. Higala ko og mga igsoon dili lang una nga
great guarantee sa pagkabanaw ni Kristo Jesus, the guarantee of our Savior, the guarantee of our salvation. Sure gyud ang atong kaluwasan higala kumigson tungod sa pagkabanaw. Christ aros, so our salvation is your higala kumigson. No? Subusa din nato duha-duhaan. Sunod, ikatulo, the guarantee of our similar resurrection. Higala kumigson. The resurrection of Christ's body. Christ, the fruit, in the first fruit, in the resurrection. Like the first fruit of the harvest. Christian rise when our Lord return. Mao ka na higala kong menson. Mabanaw ang mga Kristohanon nga nangamatay sa diha nga mubalik si Kristo Jesus. Kamo na lang adto higala kong menson kay medyo na alanganin ang oras. Higala ko og mga igsoon, makita nato nagbabasa higala ko menson unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 13 padulong sa 18. Mauna ang gitawag siya ga garantiya nga pariha ang atong pagkabanhaw unya kang Kristo Jesus. The guarantee of our similar resurrection. Kay nga atong ituan na banhaw man, busa kita usab mabanhaw usab higala kumigson inigbalik sa Dios. We shall be like Him, and higala kumigson no limitation anymore higala kumigson. Busa reach these great guarantees in our Savior, in our salvation, in our similar resurrection. Christ is risen. Higala kumigson. Ang Ginoo na banhaw o unsa man sab ang pagkabalhin sa imong kinabuhi sa diyang naangkon mo si Kristo Jesus, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Susalamat gayud sa Ginoo gadalay gyud ang Ginoo kay maayo gyud siya sa atong kinabuhi. Higala ko migson. Busa ikaw ug ako nga nakaangkon kang Jesus Christ, dili na to panduha-duhaan ang kaluwasan nga atong naangkon. Ato ning tuhuan gyud nga mao gyud niya magkaluwas ka nato kay ang Ginoo gyud ang nagpaniguro. Ug sa iyang pagpaniguro siya nabanhaw gikan sa mga patay. O nga nagsulti siya nga kita gitagaag kinabuhing walay katapusan. Og dili na gyud malaglag. Og nagsulti usab ang pulong si Ginoo sa diha nga mitutas maayong balita nga atong gipanagdawat. Higala kumigson. Gisiliuhan kita sa Espiritu Santo pagtimilhan nga kita iya na sa Dios. Wow, pagkanindot gyud higala kumigson, no? Salamat gyud sa Ginoo gadalay gyud ang Ginoo. Niini nga ka buntagon higala ko og mga igsoon. Busa dili nato panduha-duhaan ang garantiya sa atong manluluwas nga nabanhaw, the great guarantees in Christ's resurrection. Higala kumigson, this resurrection provide three great guarantees to the believers. Una, the guarantee of our salvation. The guarantee of our Savior. Ikadua, the guarantee of our salvation. And ikatulo, the guarantee of our similar resurrection. Higala kumigson, kapag balik sa Dios, kita nga nangamatay, o ang nangamatay, diha kang Kristo, mabanhaw, higala ko og mga igsoon, o ilisan sa lawas nga din nga madunoton. Mausab ang mga taong buhi pa, mabanhaw usab, lalinon, maaptan sa pagbalik sa Dios, kung maaptan ta pagbalik sa Dios nga buhi, ilisan automatic sa lawas nga dili na madunoton. Wow, pagganindot gyud higala kumigson. Mao nang buhi nga paglaom para sa mga kanakan sa Ginoo. Kung ikaw wala pa nahimong anak sa Dios, tuhoy ang gugma sa Dios nga ikaw ako gipakamatyan sa Dios, gipasundayag sa Dios ang labing gugma nga ni kanato, og dili lang taman diha kun dili nabanhaw usab siya gikan sa mga patay. Higala ko og mga igsoon. Salamat gayud sa Ginoo niya na. Busa isilsilta sa atong tagsa-tagsa kalipatakan o kasing-kasing nga kita gipasaligan pag-ayo sa gugma sa Dios. Gimahal kita gipangga sa Dios. Dili sa gusto nga kita mabanlod sa linaw nga kalayo.
ikaw nga wala pa dias Ginoo, tuhuy ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Dawata ni nga mo'y makaluwas ka nimo ug mo'y makatangtang sa imong mga sala nga nasunod nato kang adan ug iba. Kay mao na hinungdan nga ang tao pabanlod na tanan sa linaw nga kalayo apan salamat sa gugma sa Dios. Iyang gipasundayag nga ni kanato ang ilabihan ng gugma. Mo nang gidupan niya ang atong mga sala. Higala ko migsoon tuhuin is kanising-kasing nga siya lamang nga magkaluwas og wa nay lain. Ayaw na apili og buhat. Ang buhat it's good, pero agamitan na sa pag-ayo. Higala ko migsoon ikaw ug ako nga mituo sa gugma sa Dios, makaangkon sa kaluwasan. Ingon nga nakaangkon sa kaluwasan, higala ko og mga igsoon, mubuhat og maayo, kay mauna ang mga taong luwas. Mauna ang mga tao nga tinuod nga nagtuo sa Ginoo. Kay ingon ang pulong sa Ginoo, ang ingon sa kanta, amen. Ang tinuod nga nagatuo, nagasunod gayud sa pulong ni Kristo. Kayang matuod nga pagtuo, dili mo bulag sa pulong sa Ginoo. Excuse. Mao ka na higala kong mingson. So ang maayong buhat resulta nga ikaw nakaangkon sa kaluwasan, dili kay tungod sa imong maayong buhat na luwas ka. Unsa man gamhanan ang imong maayong buhat kaysa sa gitawag siya og gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Mingon ka nga lahutay luwas. Higala ko mingson naa na sa pulong sa Ginoo. Kay ang tinuod nga luwas makalahutay gid na. Mao ka na higala ko mingson. Sama ka Apostol Pablo, resulta ka na nga ikaw tinuod nga luwas. Sa pagtuo mo kay Jesus Christ, nakaangkon ka sa kaluwasan. O kay nakaangkon ka sa kaluwasan, ang buluhaton sa taong luwas, magbuhat og maayo mukaon kami naon bisan unsay imong buhaton nimo nga malipay ang Dios. Tigala ko migsoon, tuhuy ang gugma sa Dios. Kung ikaw wala pa diha kang Kristo Jesus, tuhuy siya. Dawata siya ang imong Dios og manuluwas imong kinabuhi. Walay makuha nimo kung mayon ka Ginoo gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako. O Ginoo dawaton ko ikaw nga akong Dios nga matuod ug manuluwas ang kinabuhi. Salamat sa imong pulong. Bisan ka na lang kay katong kawatan gani higala ko migsoon nag-ingon nga Ginoo kung tuwa na ka sa paraiso dumdumi ako. Pero unsay gingon sa Ginoo, karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. Katuray ang gisugid sa Ginoo ang iyang pagtuo. Higala ko migsoon walay makuha nimo ana. O Ginoo ano na kay kasiguruhan kay may desisyon ka nga imong isugid ang imong pagtuo sa Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pulong nga ako nadunggan. Nga ikaw nagpakamatay para pagluwas ka nako. Busa Ginoo gituhuan ko ikaw, dawaton ko ikaw nga akong Dios ug maluluwas ang kinabuhi. Walay matkuha nimo ana igalak migsoon. No man igalak migsoon, salamat gyud sa Ginoo ug dalaygon gyud ang Ginoo. Niini nga kabuntagon. Salamat etod kang Ma'am Nining o ka Pastor Noy. On the air sila, salamat dalaygon gyud ang Ginoo sugad bida glory sa gugma sa Ginoo, no? Sa muna kang Frank Soriano. Good morning dia Brad. Salamat gyud sa Ginoo kanimo dia Brad Frank. Ugayon din good morning Pastor ug Ma'am. Ma'am Ellen, good morning. Yun Pastor, I'm watching. O yung sa kang Sister Maris Desquiet, ingon niya nag-watching ko Pastor. There is quiet, watching from quiet. O kang Roy Lo Franca Junior. Pastor, good morning. God bless. So salamat sa Ginoo no. Salamat. Dong Roy, Luprang ka. O yung sab si FPG Cubs watching. Si Brad Malakay. Ang kauban ako sa Brothers Club. Good morning dito sa mga taga Brothers Club. Salamat sa Ginoo. I'm watching Brad Kanaan. Kaya ang akong pulsahin nito, Brad Kanaan man, no? Salamat kayo sa Ginoo. Dadalaygon yun ang Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin, mag-pray na ta. Kaya nalangan kita sa oras. Okay, patukar sa nato ang tugtog sa last nga kanta. Dalaygon og labing kamhanan namo nga Dios. Ginoo nga nasa langit, dalaygon gid ikaw Ginoo, salamat sa kagayunan. Kadin kami nagkapamalandong sa imong pulong. Salamat sa imong paggamit sa imong ubos nga lipon. Ginoo, padayon ikaw gamit sa imong ubos nga lipon, tagay sa kaalam. Kaya wagid sa ikaw kaalam, kundi imo lang yun nga kaalam ang imong gamit. O imo man siyang giluwas sa imong grasya. Sa imong grasya, akong sab, nagpagamit, ginagusap sa imong grasya.
Salamat Ginoo dalay gid ka. from the Panalangin mind ikaw sa pulong to ng the ulan small. ilalog sa kanginan. Panalangin ni ang tanan nga nagapamati sa nakadindiin nga dapit sa radio man, sa YouTube o bisan man sa FB. Ginoo. Salamat Ginoo dalay gid ikaw gitugyan ug yampo. Ug yangip salamat ang tanan lamang kanang Ginoo nga mas biso nga buwas. Amen. Higala ko gitson kini si Pastor Jenny Limbag nagikubal kaninyo sa turmanon ang pulong sa Dios. Dito yung kinipagmugnar tanang tao masayod sa kamaturan nga ang Diyos na mahal ug nag-amping pagayam ka na. Patron ko mayong punta kaninyong tanan. Kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Diyos magpapanalangin kan natong tanan. Salamat sa Ginoo God. Dalay gid ko ang iwasan Is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God alone. And God alone will be the joy of our eternal home. He will be our one desire. Our hearts will never tire of God and God alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God. Let everything that lives reserve its truest praise for God and God alone. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program.